Usi wa na. Unsa? Patawad mo sa ako. Tsuy na kay kuno. Suy na kayo. Ayaw ka tuotol ba nga? Kalas ka. Kabuhan kag buhok. Alang. Sumura pa kay kita upaw. Ataya Ang buhok na kayo. punta. Ay, kayo eh. Tara, unsa direct lang siyo. Unsa man? Ay, direct. January 2 o dahil Padilla. Direct lang sira kay lamig lawas. Muro mo ko. Direct Mao to. kayo. Bahay kayo. Ay, ano na yung bata ka buwang? Ay, sige, Buhok Jan kayo. Lloyd. Daniel Padilla. John Lloyd. John Lloyd. Ay, wala ay. Hala ka. Naa naman pa'y mga nakasakpan dani nga mga vlogger nga nag-cheat. Hala ka, ang sama ni. Mga vlogger nasakpan nga nang cheat. Pastilan. Kaila ra ba ko daning isa? Content dani, puro chika-chika. Hala ka. Ano si Jeffrey, baji-baji ra ba pag content dadto? Oh no! Unya asa ta manglakaw ani ron? Jeffrey! Ano man? Gusto mo dire? Sa mga iso mga kaayo. Oh, tanawa na ako'y nabalitaan, tanawa. Sa vlogger nga nag-cheat, nasakpan sa iyang Paris. Kaya sa may labot ang mga nang nasakpan. O diya ba sini ani-ani ra ka nagtambay-tambay ra mo dire kay manguan mo chika diya, Rio. Wala pod. Wala pod. Wala pod. Kay magkuan maayo dili mo Oo gani. chika. Asa na patanawa ko ba unsa ni? Ay putik kamay. Di, mga gwapo man ni silang tuluhan di. So, natural ang chicks ani nila, mupato yung kay mga gwapo man niya kami. Mga ngilan mi bignaw. Okay lang si Leo mang chika kay human ay uyab. Ikaw di ka pwede. Ay, kung jud ng chika, og naman ng chika ako na ihatag ni Leo. Oh, wala sud. Ikaw ba sige mo nang yatang chika si Wala Jeffrey? ay. Mangayo ko sa ano. Basin kuha na na mo buhok Wala na di ba? Ikaw po. Wala ay. May mga istoryante. Ayaw lakaw pre, ayaw lakaw pre, ayaw lakaw lakaw diha. Ay, Kita mo ani? amo ni tao kung nadamay naman yun Sige, ni ani. suwayig pang chika-chika. Oh, Chika. Suwaye! Ang Wa hatag gani. ni Jeffrey og budget. Unsa ka? Bantay lang man jud mo na. Damay abi kini post nga may issue nga mga vlogger. Damay dayon mi. Nagpuyo kami mi diri. Ang cellphone adto na didto. Tukoy, damay damay yun mi. Aray tol. Mukha ni Bantay mong duha Bantay. ha. Sige na. Uy. Chika, tol. Uy, gini. Muna akong ginahan. Ang kutis tol. Kutis porselana. Oh, trawa. Napakita to mo yung ganahan ako medyo. Pakita to sa likod. Medyo badyol, ganahan di ko ana. Ya. Okay ka na. Imuha ni, imuha ni. Ah, salamat. Buy na mano ni Lino. At salamat kay mo maong galing na kay lupigon di ako Para sa inyo. makauyab gani ka Ano no. galing no? Sayang kaya ta. Oh, magaling ang sanay ka. Sarap. Ah! What is this I'm feeling? I just can't explain. Uy, uy! Tol, bago, tol, bago! Ito, ma'am, okay na ka ba? Relax mo ka. Relax mo, nadagap na may inuom. Uy, Kuan nga ko no, tapitol gani ko no. okay ra ka diha. Okay ra man. Okay ka ma'am, Okay ra ka, ma'am? Unsa kay ma'am ha? Unsa kayo, ma'am? Unsa ka diri, ma'am? Tricycle, asa dito ka ba do? Eskwelahan niya. Ah, sa eskwelahan. Nya, okay ra lagi ka. Ah, by the way, I'm Jeffrey. Ang pag-iitang mamayutay sa Ubay. What? Ay, di, ah, by the way, ako din barkada ka si Leo. Leo, Leo bala. Si Leo, ang dating wala, ngayon, meron na. Sa dating wala na, meron na kaya. Ay, wala dai ang pasabot ay ba kay ang dating walay kwarta karon naa na. Oo. Kuya ray basin bakante ka karon wala kay lakaw. Bakante gaya. Ingon ka kay klase pa doon ka mo eskwela. Tarong klase ya. Huli ang mga kauban dyan eh. Tama tama, murag makauban jud ka sa kong barkada ba kay sakto na siya bagong sakyanan Ford Raptor. Oh, wow. Bako, brand new dito. Oh, bago to na ako sa kayan. Ford, pwede kay kaya to. Pwede kayo? Tara. Unsa may dugayan yung duha? Lakaw na mo. Oh, tara. Wait, wait sa kuya. Asa ka pa daw? Ingon ka magsakay tag Raptor. Ano yun naman sa kayo sakyanan? Kay doon raman nila yung kasa. Sa kasa. Kasagbutan! Alina, alina. Uy, klaro ning laki ha. Kaya sa... Oh, anong saan ng baby boy na nga? Nagali naka-chicks kanino? Kaya sa tol. Ano kaya sa man? Wala gaya ko ah. Naputi ka, my Diyos ka na naging bato pa. Ay, Ay, Ambot lagi anay bis na. Sakto na batara. Tara kaayo. Ano usa ra solusyon na tol? Palitag Robos Extreme. Buhi ang dugo. Baskog ang luso. Wow. Wow. Kana palit ta. Tarma. Okay.